Usa critical samtang duha ang samdan sa panagbangga sa duha ka motorsiklo sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City kaganinang tungang gabi. Samtang laing motorista usab ang patay sa disgrasya sa barangay Paho sa miaging adlaw. Tiluan meron din na adunay live report kabahin nini. May. Matod sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office nga brain dead na ang 45 anyos nga motorista ug nakomatos paghihapon kini hangtod niining mga orasa. Sa video nga kuha ni Aniel Godinez, makita nga giswayan pa pag-revive sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Rescue ang 45 anyos nga motorcycle rider. Siya ang gikatahong nagrabihan human malabay. Samtang ang laing motorsiklo nga gikabangga niini gimaneho sa usa ka 33 anyos nga lalaki ug may angkas nga 22 anyos nga lalaki. Ang duha na nagpingit usab sa kasakit sa mga samad nga ilang nahiaguman. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nagsubay sa managlahing direksyon ang duha ka motorista pasado alas 12 kaganihang tungang gabi. Ang 45 anyos nga lalaking motorista nagsubay sa Hangar Aviation Road padung sa Barangay Buaya. Samtang ang ikaduhang motorsiklo nga giluwanan sa duha ka mga lalaki. Nagsubay usab sa Hangar Aviation Road patubang sa Barangay Basak. Apan pag-abot sa T-junction sa Hangar Aviation Road, diretsong miliko pawala ang ikaduhang motorsiklo. Wala makuhai sa CCTV sa Barangay Pahak ang aktwal nga panagbangga sa duha ka motorsiklo. Hinuon padayon pang gisubay sa Lapu-Lapu City Police ang ubang establishmento sa dapit nga may CCTV footage sa aktwal nga hitabo. Initially, mga kuha na to ni si Party B gyud kay siya may maneuvering vehicle. Nga ikaw maneuvering vehicle, i-cleared sa na nimo wala by going straight kay ikaw may mo kuha og pikas linya. Kuha kag bigar niya, i-clear sana mo, di ka mo ditsog liko, natanless cleared ng area. Gisusi usab karon sa Lapu-Lapu City Police kung pareho bang nakainom ang tulo ka mga lalaki. Sa pagkakutlo ning balita, parehong wa pa makuha og habig ang mga biktima ug ang ilang mga pamilya kay pulos pa kini na-admit sa hospital. Gitataw hinuon sa Lapu-Lapu City Police nga hayag man ang maong dapit ug posibleng kusog ang dagan sa duha ka mga motorsiklo. Pero kanila lagi mga orasa, mga kadlaw na, pampanti na kaya mga riders na to nga pakusog nagdagan pero mo lagi na limot sila nga ang basic nga og na intersection mahunong gid ta. Samtang sa laing disgrasya nga nahitabo sa Barangay Paho niadtong Martes pasado alas 9 sa buntag, patay ang 56 anyos nga motorista human kini malagpot dihang naigo ang iyang manubela samtang misuway kini paglusot sa usa ka fuel tanker ug pampasaherong multicab sa may ML Quezon National Highway. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Traffic Enforcement Unit, parehong nagsubay sa samang lane ang fuel tanker, motorsiklo ug multicab gikan sa Barangay Paho paingon sa Barangay Poblasyon. Pag-abot sa may U-turn slot sa Barangay Paho, parehong nihunong ang naasoy mga sakyanan kay gipahunong sila sa traffic enforcer. Dihang gitugutan na silang makalahos, gikatahong misuway paglusot ang motorsiklo sa tunga sa fuel tanker ug sa multicab, hinungdan nga naigo ang manubela sa motor sa fuel tanker. Natumba ang motorsiklo ug nalagpot ang biktima. Wala unta kini mapasok ilawom sa truck apan nangabali ang iyang ribs sa impact sa iyang pagkalagpot nga misangpot na sa pagkaigo sa iyang baga. Walay fault ang tanker kay going straight naman siya, hinare ang padagan. Pero malagi na ang court na may mo decide ana og in kaso dili sila ma-settled within sa level sa ilahang duha. Anang i-elevate na to ang kaso. Subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorcycle rider nga di magpalabi sa pagpakuso og dagan ug likayan ang pagsikit sa mga dagkong sakyanan sama sa mga tanker. Lan? Okay lang, salamat Luan Mirondina.